Anak, mag-amping sa pagpanguha sa mga utanon. Ayaw samari ang mga kamatis. Ang may mga samad, kinahanglan pang ibulad sa inyo. Hi! Good evening everyone! Matod pa sa kasing-sining show ni Adtong July 24 sa pista sa Beato Sirada og Leon in Chauste. Mga anak, pag-amping sa pagkuha sa mga utanon, ayaw samari ang mga kamatis. Ang mga samad, ibulad pa sa init. Mautoy kasing sining version, pero og aho ang version manihapon di ay tangtanan. Ang ahong sudan is pautpot. Sinogbang pautpot. Ha? Tuwa dear. Mga anak, kung naa ka sa syudad, pag-amping sa imong mga kanunon, kinahanglan nga dili ka pirmi mo kaon sa Jollibee, Mang Inasal, ug sa McDo. Kay moabot ang panahon, bata pa ikaw na diabetison, high bloodon. Andiyo mo kaingon nga nainggit ra ko kay ahong sudan pautpot ha. Pagkapait sa mukaan may sudan pautpot ra. Hi guys! Welcome dito sa aking TV. Ayan. Kung wa pa ka nakapag-subscribe, palihog kog pindot sa subscribe button, og like, og comments. Salamat pala sa aking manunood at pasyat at din kay Melvin 12 Mix Vlog. Mare Piuclar, my cousin in Las Vegas. Kung sa payuban. Rebags, my undying fans. Lagi ka bang nanonood sa akin dong? Pues, malalaman mo dito. Kasi, ginagaya ko na ang inyong kasing-sining show. Ay, nako. Manihapon tang tanan. Bitaw. Manihapon tang tanan. Bahala mo diha. Hi, Nelia Pamilis Vlog. Ay. Hello, Rising Friends Diary. Shout out po sa inyo dyan. Ayan. Mga anak, pag-amping sa inyong mga gikaon, ayaw kamo kanunay paghatdog, ham, o suriso, o uban pa nga mga frozen foods. Kasi baka kayo ay high bloodon. Bata pa kayo, high bloodon na kayo. Ayan. Shout out sa aking auntie dyan. Manood ka sa aking video na ito. Hello to my mother Rustica na nanonood din sa aking mga videos. Maraming salamat sa'yo. Itong channel ko guys na hindi umuusad kasi ginagaya ko nga ang kasing-sining show na nangyari dito sa aming parokya, Virgen del Pilar Parish. Shout out sa mga talented na youth na gumagawa ng kasing-sining. Gusto ko yun. Gusto namin yun. At ganito yun. Unsa may gibuhat ninyo dinhi. Hindi man di ko kamao.
Nagunsa man kamo dinhi, nagpahulay lang kami, wala kami laing gibuhat. Wala ko nakamao sa tono kay isang simana nagniagi. Ha? Dugay-dugay po. Ay, nako. Dool mo kayo duha. Dool lang. Ito apos mo lang, hay. Pamko. Di ta magdali og uli, Peter. Kay mingaw atong atua, kita lang duha. Resepsyon nyo, ha? Dito? Anara di ay. Nagunsa ka man kamo dinhi, nagpahulay lang kami. Mga trayador kamo, wala kami daw tang gibuhat. Maluoy unta kamo, ayaw kami og hilabti. Sige, na diyo kay gabi na. Kumausig daw. Mamahog pagkakiro. Mamahog patag iro. Mag-ihaw patag manok. Yeah. Sige, daning tinda ka mahadlok mga. Mga anak, kamong na sa syudad, ayaw kamo pag magsigi og kaon sa mga lami ang mga pagkaon. Kanang anaa sa mga fast food chains. Kay dili ka na maayos sa atong health. Hmm? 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 Mga anak, ang kinahanglan ninyong kanon, mga gulay. Sinabaw nga gulay, gisado nga gulay, inatsal nga gulay, mga green leafy vegetables. Mga anak, di man igayod nga may tambal makaayo sa high blood. Whole life na kang mag-maintain sa lusartan. Kung ikaw magpasagad sa imong pagkaon, permi ka lang hotdog, soreso, longganisa, og itlog. Salamat sa mga nanonood ng aking mga videos. See you in my next vlog. I have to say goodbye. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka muna. Maraming salamat sa suporta niyo. Adios sa inyo. Bye-bye.